naman na diha. Naya kasya. Nanaganihiro gatang oh. Oh. Ano yung nagyatang? Nay nagipakaon ka na may mga nalanansa naman siya nga wala na may panit. Uy. Hi guys, majong buntag ni jong tanan. Nami karon sa kuan guys. Lumaynon katong vlog na mo das niagi ba nga nagpakaon Miss Iro. Di man mukaon si pangit ug katong iring, ang mukaon man sila pero manggitay man. Di man sila hiyang mo na naman ni ipakaon dari sa mga iro daring kuan guys. Lagi panglabay. Shout out ni Auntie Bilin. Majong adlaw diha Auntie. Nilagi mo hang giatag nga pagkaon ug iro di man mo kaon si pangit. Amo na lamang ipakaon dari sa mga iro ang gipanglabay Auntie. Madyo na laman kakaon pud sila ingani nga pagkaon. Luwi lamang yung mga iro adian nagiatang ra ba? Inani mo pud siguro pagkaon sa uban. Na nagyatang pero nanay daghang nagpakaon kay nana may mga lawganan gamay na naman lagi sila o nana nanuon naguban nanay nang gidagan gamay na naman lagi sila pa katong mga ito yung des niagi ba asar man to tuy kaguban ng gilaag. Nagilagamo gud sila. Pero mga tambok ba sa pagguban? Wala pa sila maanat sa pagkaon pa na nag-away na na. Mura man ganahig uban to agi sa to gadingaw-dingaw man. Di man makakaon. Oh. Tangin na diha. Para makatag-katag ba kayo magtakukon mag-away man. Daghan ay nagpakaon dani kay daghan na may gipang butang nga mga kananan. Wala man ta nagdag tubig pa. Katong tubig na ko bawasan ko. Putay sayang ah. Nansa naman ang isa kairo puro naman na pasnit-pasnit isang panit. Luoy man tanawon. Naghanang manglabay na ni nga balabal kay daplin man ni kalsada. Hara ka tong uban pa katong pagani natin diamon to mga gagmay. Wala na gipamunit na guro. Pangadap na siguro no. Pamunit na. Gamay naman sila 18 guto sa una, 18 ka buok. Uy! Dari ka napabaka dari. Dari man ni gilahang bay. Wa naman? Ha? Wa na. Wala na. Wala. Wa na dang mga gagmatoy. Ipangadap na siguro. Na pamuras brownie pa. Kana na. Pangkagid sila bisa. Luwi laman kay gipangkagid pag isa to. May wala be katong ko na be blugasa na. Bisa kan sara siguro pit lang ipapang pakaon dani mo nang ipangkagid. Bitaw guys, nagsaka bitaw mi dari kay pawasa stress. Na-stress na sa mga inahan pero di man nata dapat ma-stress kay ato man ang inahan pero di man gajud malikad dyan guys nga. Ma-stress ta. Kay pila na kaadlaw sige saput-saput, sige reklamo baho kunog CR, baho kunog lababo, baho kunog gas. Man may kasabot ni Junjun ugan sa mga buhaton mo nang saka man mi dari guys kay pawasa stress ba madyo na naman mawag stress ka rin jud makalantaw daning kuan ibabaw makawa man po ning stress ning mga ngani Nawag ko.
Wala may kay bawagan sa mga buhaton. Ubang anak, ilad-ilaran ra. Tawagan, pangutanon og na-exercise na. Hingan lamang na-exercise na. Misagwa ra ba? Pangutanon siyang anak na-exercise na. Na-exercise na kuno siya. Sasad na kuno siya sa bahay mag-exercise. Pero wa tuho. Sige ra tuhog ka ng kuwan. Lingkod, sige ra tuhog ka ng higda-higda. Tawaga siyang anak, maingan nga. Pa-exercise, exercise kuno siya. Nag-exercise, sasud sa bahay, pero wa tuho. Baon sa ni namo siya. Sige sapot, wata kay bagon sa ato nga. Buhaton, pero kinahanglan dyan, sabton dyan nato taman-taman. Tawag. Hindi tawag ngayon na mag-exercise na. Umana ko na, sige raglingkod. Hindi na lang kumutingog kaya. Inga na nga dyan ang mga tiguang na, mga Umana ko na siya. tiguan ba? Yan pala, mag-exercise at makainomdom. Nagtawag sanang na-exercise na kama, manag-exercise na, dahil ako sud, pero watuho. Nagsigirida-higda. Nagsigirig tanaw sa cellphone. Naadik sa cellphone guys. Naadik siya mga tanaw ng mga Nadilan dragabang mga anak manawag. Nag-exercise naman ko, dito kus gawas na exercise, wa gani, wa gawas-gawas na. gawas manggot. Diyan mangilad sa sud, ako na siya na-exercise, pero wa pud. Style. Ano na style? Nay nakakot siya, magpakaon na sila. Kaninag bumanganad na po silang taon, wa man nila mahurot pa. Wa nila mahurot ang gatang gipakaon na pa o. Kaon pa na sila. Magpakaon na sila ron. Ha? Picture sila. Indot man pug view ni picturean. May bata. Picture lagi sila. Nalingog bata si Ro. May dogi ko no. Maurot ra na nila madugay. Balik ka na maurot ra na. Nandiyan guys, gahapon si mama daghang gipangadyo. Nga pagkaon, nagpapalit og grapes, nagpapalit og apple. Nandiyan, nagpaluto og kanang kuan, spaghetti. Moto guys, magipalitan, jud ipabalik pag jud mi kay mukaon kuno jag manggang hinog. Balik na pud mi, amo na pagpalitan guys. Tilaw-tilawan ra. Tilawan ra ba mga pagkaon? Gapol to sa rep. Ang grapes ug apple ta didto gi kanan ra gamay taas rip na tambak. Mo na lang maghihatag unsa ijang kuan gusto agamo laman lagyan tapod tabangan laman tapod ni ijang kaugalingon ba. Mo-exercise. Nakulaw kaningon na ba siya to siya das ni agi nga exercise ra kuno ijang tambaw. Hindi siya may namog tambaw. Mo to nangalipay mi atong das ni agi kay porsige na siya exercise. Karon guys kay na-stress na pud mi kay di naman siya mugawas. Di naman mo exercise ja gubang anak kay ija ra mang ilad-ilaron. Mingon man nga human ako no siya exercise, na exercise kuno siya bisag wa good. Di mo exercise. Sakit mo na kung tuhod mag-exercise. Sakit ko na to. Mingon mo siya anak nga imbis ko na exercise kuno siya sakit na noon kuno siyang tuhod. Pero pila na kaadlaw guys wala na siya mag-exercise. Ija ra ilad-ilaron ni siyang anak ug manawag. Mingon nga na-exercise kuno siya sud sa bahay pero wa tuho. Pag uli na tong buhol na gito siguro. Katong nag-uli mig buhol wa siguro siya gawas-gawas kay pag-abot namo ang naobserbaran wa na manggajud magsige na manggajud siya lingkod. Di naman mag exercise ya. Tawaga si ang anak maingon man nga nag-exercise kuno dari rasud sa bahay pero wa tuho guys. Nadilaron naman na iyang anak mo nang ako din alam mo po kumo message sa mga anak kay di po ko gusto nga ma-stress po sila kinarabay mga trabaho bala nag kami ray ma-stress kinaraman mi darhi manawa na lamang po ko mag sumbong-sumbong sa isang mga anak uban nga ingana kay basig ma-stress po sila ma-stress na po munang bahala nag kami magpasa ni Junjun og stress
Damo hari na naman Miss Bukid pero mawa mo ang stress. Lingaw-lingaw na namo guys kaya rong mawawa ka na ay stress pero di jud malikayan guys. Tuwa nagnakakutsi. Kumana silang picture-picture. Dami maguda niya ako ang picture-picturean. Manang maluoy po ko guys mag message sa ubang mga anak nga magsumbong-sumbong ko nga ngana si mama. Kinara ba sila yung mga trabaho? Basig ma-stress po sila ilahang kuan ba? Trabaho. Munang bahala na. Kami ni Junjun ma-stress. Katawa na ni sister. Katawa na naman mi. Nagmanawag ang anak. Pa-exercise ma. Humana ko exercise na. Dari sir ako na-exercise pero wato ga ko. Jalay na si Jaron kay nidaghang pangadyoon na pagkaon nanja. Apang tilaw-tilawan ra. Atos gian, naglutos gian og spaghetti. Kay gusto ko na dyan mo ka og spaghetti. Like og lami. Ya, tilaw ra siya gamay. Like lami. Gitawagan ni siyang anak. Nabusog kay ko sa spaghetti nak, daghan-daghang gikaon. Yan pala ning tilaw-tilaw ra dyan, ning reklamo pa nga wa ko na lami. Ija ra nga tika-tika nagijahang anak. Pero sakto po na ijang gibuhat kay rong di pod ma-stress sa gijahang anak, pero kami nagsudong ni Junjun, kami mag-uaw ba? Nga kanang magatik-atik si isang anak, nga ingana, nabusog kuno siya. Samantalang og dari na mo, puro siya reklamo, tawa kuno lami, ilain kuno lami, anak ba? Nga. Sige, sapot kaya bay kuno, baho kuno, ag CR, baho kuno, ag lababo, baho kunong gas. Pero wagoy na ni mahunggas. Kuan ragod siguro na sa ijang kasapot. Kay baho kunong isda din wara ba jud naglimpiog isda. Gahapon, bukot-but siya kay aglababo kuno. Baho kunong isda. Samantala nga di aramis niaging adlaw nag-isda. Mo lagi guys di masabtan si mama. Guta ba? Eh tabi na kay bawta nga na siya nga na kuan sa doktor makita sa laboratory nga nga na anja wa siya giinom nga tambaw mo to gipa lipay ra mi karijit nga siya nga exercise na naman kuno ijang itambaw balag wa siya tambaw imnon da karon kay wa naman siya nagpursigi og kanang kuan exercise mao pa ijang reklamo si jahang anak nga musamot nino kasakit kuno gijahang tuhod og mo exercise siya mo lagi la dilaron ra ni gijahang anak guys nga moingon ra nga na-exercise na ko siya man kuno siya exercise. Pero wa good kami ni Junjun makadengeg ng istorya sila sa anak mukatawa na laman mi kay jara mga iladilaran ng ijang kuan ijang anak mo nang di na lamang ko magsumbong-sumbong sa mga anak kay maluoy po ko nila kay ma-stress nja sila paras katong nay una ba nga si mama nga na ja mag-chat-chat ko si jahang anak nga na maluoy ko kay ma-stress kapoy ra baka adyo sa kananay trabaho munang di na lamang ko mag sumbong-sumbong munang mo share ari na lamang ko mo share ninyo guys dani sa YouTube madyo na laman wawa ag ang stress gamay kay di magajid malika dyan nga ma-stress na ba nga di naman po ko magsigig apura kay o magsige po ko apura mahiubos siya mingan man siya na hilabtan ko na siya sa kuha good. Maingan man nga hilabtan ko no siya manawa na po ko nagapura mo nang gampo jud ko Ginoo guys nga na siya pagpursige sa ijahang kaugalingon ba kay wala siya giinom nga tambaw. Diya karon kay o ano man sukan nga paguli na mo sa Bohol ahang naobserbaran. Magwa na jud kay buntag magsigira sa higda-higda. Di na siya mugawas maglakaw-lakaw. Mo lagi tawaga si jang anak mingan nga human ako ng exercise sa sud ako na just buy mo exercise pero wa good na jud mi mahimo pag ampo ra ka just Ginoo aga mo ang mahimo dani nga unta na siya porsige sa ijahang kaugalingon nga ijang exercise ninja din na pa siya kada adlaw maligo aga man tang gusto kada adlaw siya maligo kay mo gawas ng ijahang kuan ba kainit hangin nun nga maligo mayngan naman siya nga maglain ko na ijang lawas manong pasagdan na laman kay maglain ko na ijang lawas ug maligo mo na mong ka-stressan guys pero di man lagi ta dapat ma-stress pero di man gadget malikadyan lagi labi nag ato ang ina ni ngana ba nga di man mahimo aga to ang gusto kay naman po siya kaugalingon ni jang gusto
Salamat sa Ginoo ug ni Auntie Bilin kinabusog ang mga iro dari nga mga nilabay. Madyo na lang nakatilaw sila ingato nga pagkaon. Pero napa dito mahurot to Madyo na lang man na ilang uton. Pero duda ko daghan magpakaon rig dugpod-pod. Taghanay nagpakaon kinanay mga kuan, Dili lang kita mga pakananan. Anja guys, ato nami guys. may dili kay init landong ba? Kuan man Sila sa ibabaw. akasya. Ha? Akasya. Nana matay pagkaon si mama dito, amang binlan og upat ka putahing sedan kay. Bala na siya mamili nay sinabang manok. Nay skadiksi. May lumpia. Nay pansit, nay palidya, kanang palidya di dyan na namuwadon kay. Madyo na naman na kuan-kuan pag ijang diabetes. Diyan maitik lagi, kay pait ko no. Pero di naman dyan na mawadon, kay unas just mood. Kaon mo na. Mukaon mo na siya og kuan gana-gana gani. Nagana, munang di lamang jud may magpawag kanang kuning ngana o kanang sabaw. Gana-gana man yagot. Ngana jud siguro na. Sa tinunan ako kay makasabot ra man pud ko. Jun laman usahay, hindi siya makasabot. Siyempre tao ra gud ta may sige lang tag So kinahanglan jud sabton jud. musabot gyud ta kay ginikanan ba na pero di gid pirmi gyud. Usahay ma kuan pug ka kay tao ra ba ta. Bali. Mali man di ay buwan na. Tao ra gud ta. Usahay murag makuan ko usahay pero di man kaya raman. Katawan Bahala na. bahala nag kami ma-stress. Kinaraman mas bay, wa man may trabaho. Magkabib. Ilang tong mga anak na may mga trabaho kay lisod nang ma-stress ka nga na trabaho, di ka makapokus. Ay, lingaw-lingaw na naman namon ni Junjun eh. Let's go. Diyan nagdadamig tubig. Karang kainit ang panahon. Lingaw-lingaw na naman ni natin ng mga problema. Kitang taon, mga dito yung mga problema, di mga dyan na mga lingaw na naman natin. Hinagtak man toy. Napa dito pa mahurot. Tanto na mitoy. Kita-kita na punta po. Luoy laman ni o. May kagid. Nakaon nagkuan. Luoy asir. Ato na mi guys. Yung mga iro nangabusog na nagigdigdan na. Wa pa nila mahurot, madyo na laman na sila mahutuot ba. Pero nana siguro pa magpakaunda ninjang hapon. Ninakadyo kagawanan ba kay nanidang mo pakaon nila kay nanamidaghang mga lawganan. Di pares katong unang pag-arina mo nga. Wa jay kananan. Sakad siguro nga na vlog ni sila, murasig na nakakita sa mga vlog ba, manang naluoy pod sila, ilan ang pangatdan. Bye bye! Kita na po sunod. Katangan nagtubig.